Hindi kay mobalik na kog iligan dayon. Ang ako ang pabidyohon samtang naglakaw ko padulog karsada ang ako ang fatherland. Let's go. Dali pa. Niti ha, anak. Sundi jud ko maglakaw ko ha. Oh, anak ra jud. Ayo jud usab anak pug gamay ning kamot. Na ha. Sundi ra jud kayo gulik ka. O ta, let's go. Na, yan saman. Okay ra ka na? Kira. Komportable ra ka na? O anak jud ay jud lihok ka ha. Ayo jud lihok ka ka video ba na apod. Ano ba ana o ana. Ana. O ana ra jud im kamot ana. Ana. O nana ra im kamot ha. Oh. Elag blap. Ana ha. Katawa po unsa mo na video di man mo katawa. Katawa ba? Nagsunod na si video. Ha? Tao yan. Katawa ba? Istorya po ina nga ako ng anak. Ano ba? Oo. Ina ba? Istorya. Anak, muli na ning iligan. Oh, anak. Pero ba video? Akong kuyogan sa kasada. Hatod. Nakita ko. Oh. Kita ay. Anak po na ba anak? Palay po mo kamot. Ana oh. Na oh. Kita. Kita ang likod. Kita yun. Istorya po. Unsa man lang di man may istorya. Naabot na ta. Abot na. Abot na kasada. Abot na kasada. Oh, nanay mga motor. May motor? Nanay mga motor. Pero nga kay ako may makita na. Balik. Ana. Ikaw lagi nakita. Man. Di ba ako na makita. Ikaw na oh. Ako na? Oh. Ay, may Oo. football din ni Ron. Kita kang iro oh, daw. Pero nga kay football din ni Ron. Hinaya po mula ko aning tig video nako uy. Danaw. Nakita ko wala. Kita. Oo. Kita Ano ko kang ba iro. nakita? Ha? Oh, 15. Tamis ne? Taga-butadon to lang. Taga-butadon to. Dili ay si kano to Saddam. Sutina. Ato tayo live. Tala. Sundi ko. Akong kang tig video. Nanay abot. Danaw. Ipakita kong truck, nga dagko kayo. Dako kan trako. Ipakita ang truck ba, dagko kayo. Oh. Ay be. Ah, Mana? mana? Guwapa ko? Oh. Mo, malimtan re. Yan na. Ta, sonis. Pila? May 5. Tamis baka na. Suwa iya mo sa bala.